Dayon Ani na pud kami sa paghisgot-hisgot. sa pagtimbang-timbang kung angayan bagyod. Nga magpagwapa ka. Yes. Kita nga katong atong Oh. edad kinahanglan magpagwapa. Kay ang usa man Siyempre gud naman. ang usa man gud sa asset sa babae is you are so Your beautiful. face. Oh. You're so beautiful. Your face sounds familiar. Oh. Then dapat jud na labi na jud sa imong personality dapat jud nga attractive jud ka kay Attractive ka sa mata sa tao o mata sa Ginoo. Oh. So sa ato pa magbuhat kag maayo para ikay sulundan sa mga nagpalibot Dili nimo. sa binuhatan ang akong O, lagi-lagi. ang Oh, akong gimin Physical, ang physical atong lang face Physical, physical outside oh, not physical, inner oh. outside kay ang looks man gud nimo mo'y attract so kinahanglan ba gyud para sabot sa babae kinahanglan Yeah. mag makeup Ah. o tanan na ba tanan mag toner mag Mag-cream. rejuvenating mag cream mag lotion mag peeling off In short, magpaputi og naong. yes oh kana bang Unya. Unya. oh Puti ang Puti ang nawang. namo. Abot nila kape. ay never mind bahalag unsay maputi o maitom basta kay ang importante nga you are look young Younger. beautiful elegant Number Naong one. ka. Number one buhaton Oh. na unsa? oh Matulog ko sayo. Why cellphone? Alas 8, alas 7, alas 8. Oh. lagi unsa gyud siya ka Ah, importante ba nga kinahanglan jud na as women kay nabiya tay mga bana Importante gyud. Importante Kinahanglan, gyud nga oy. magpagwapa. kinahanglan. sa si Mari perting ko pa sao na lang oh adili sa Mari ha kinahanglan ba nga mo ang lalaki di gyud nato biya ka kuanan nga attract bigiday na siyang uy ganahan ko siyang kuan nindot kay siyang panit nindot kay siyang mata nindot kay siyang kuan Kinahanglan pero gyud. kapabaw grabe ato iyang pilok oh Kinahanglan gyud bisan pa og mga Diba? piki na siya nga mga kuan. Kinahanglan gyud kay aron murag makuan mo level up pud atong confidence. yes Mga mabos makalakaw pud ta nga taas noo ba nga kinahanglan magkilay. Taas no. oh mao gani ug ikaw pud mulakaw nga kabayayat ka sawayon ka ang mga marites mo day na ang uban dili ta kablim nga mo marites kay gumikan pud sa imo ang kadamak sa imong gulingon wala ka nag-asikaso Pero, Oh. pan lang, para na ako kay, oo unsa man si dili ko, para yun ko, makaligo lang ko, makapanood lay, kanang, karon lagay ni ko magpakuha og kilay. Pero dili man gud ko kanang magnusnos na kanang gusto maputi ang nawong. tapulan ka Dili, Tapulan kamahadlo ko ka. nga madaot akong Oo, nawong oo, na malay mga bugas-bugas mang tubo. o lagi tapulan pod ako tapulan ko pero maibog ko nila maglantaw nga kugi kay sila mo butingting silang naong nga magpa make up ni Naagi ana yun. nindot man gud Unya, siya og wala ta Oh. ipalit. pag gusto nimo dunay Pamaagi. pamaagi pag dili ka ana ngano oh Ay, og wala kay ipalit, pwede ka mo kuha katong kuan. oh Kanang dahon sa kapayas oh nga udlot. lagi Mo na Oh. imong anaon dan imo Oh. nang iya na si mong naong. dili Ano man na ba for example trabaho? kanang imong paliton nimo nga mga materials nga mga facial cream dili man na mahurot dayon manage lang siguro sa imo ang financial nga makapalit ka na kay gusto ka na Unya Oh. kay makapalit ka sa permiro ang pag-maintain man. Kana mao na lit pag-maintain. Pag-maintain man So kaya 1 dili 2 3 4 responsible 5 ka days. kay gusto ka nga magwapa Okay. responsible ka for Dili example ko na ha magsilba na. dili kay na may mahalon na ay baratohon nga klase Nek, kuyaw man ang artificial ha kuyaw ng baratuhon. Eh, Maghubag basta maghubag niya nga itong mga Oh, tabon-tabon. maparihan na lit ngatong Ah. nagpainhan sa ihang kuan, ihang Yaman. nose ug Oh. sa dihang nahing tubo nga kuan nga kanang something. consult to the dermatologist ayaw pataka Ay po samot nga wa tay Ha? kwarta. Naglisod man kay tag-maintenance sa pagwapa samot ang doktor. kuan siya oy oh sige sige Naa ana. naagi kay kanang kuan ba? Naadyo kay kanang pag-atiman sa imong kaugalingon. Kay kun sa imagine ko nato na ha kana bitawng kanang mga ingon ta kintay taong grasa. Oh, wala sila pag-atiman sa ilang kaugalingon. Dili biya taong grasa ray wala pag-atiman sa kaugalingon. Usay kita baya pud ha wala pa tay pag-atiman sa kaugalingon. Ngano makaingon ko ana ha. Ini kabuntag labi na katong napatay ba nga bata. Mga bata, Oo, Oh, tinuod, tinuod. unahon Oo. gyud nato. Estudyante. Unahon gyud di mga natural bata. na na siya Oh. nga unahon nato Oh, sila then pagkahuman ana, after ba pagkahuman ana, after ikapoy na mga kasngatanan. oh. tagaan nimo og importansya ang imong kaugalingon kay perti nimo paningkamot at iman sa imong pamilya pero nalimot na ka sa imong Kaugalingon. personality nga na nabihay na ka ang imong mga ka-sister imong mga kasilinganan mga friend gwapa na kay sila no kadili sing gwapa ka nag atiman sila sa ilang kaugalingon then ikaw wala ka nag-atiman So
So, kuanan yun nimo. Tagaan nimo og time gihapon. Reward. Time Oh. dayon kanang pagsabot sa bana nga Ayo, isa na siya Oh, si. ana, yun na. Kanang Nga hindi dong. ko man Oh, hindi dong. ko Oh. mamatag sayo, mamatag sayo kan maglungag Oh. ni man. Dala exercise. Ligo sayo, then aron ay, maka-exercise. na ay point Diba? ani. Naman po'y kuha, Oh. Kinahanglan yun napoy mag-exercise. exercise dan, ay haligo. Kanang exercise. Ano kay? Kuna siya. Kanang Apil ba yan na? Uy, makasabot biya siguro ang bana anak ikaw nga sa amin ka dong ako istorya ni mo dong sa unsa man kanang open ka ba nga Pass lang sa tarundong ha. akong friend ba kanang naabya siya gigamit para siyang naungay niya ako ba yun na naabya ko kanang talumtum Talumtom. dong kanang kuan pud ba man na lang ni makuha ni nga mawala ni kay mura maglusyang nataan ni uy dili ko istorya gid pud siguro nimo uy kay normal man gud na to nga wala na nagwapa lagi siya unsa day imong gigamit mo ana biata Oy, daghan Na, na sa mo gipang gamit ron. Kuy yung say mo Mga gigamit daghang na kay nindot guwapa lagi na imo ang nawong ay. Kagaya ko. Na. Na ay Rosmar. Rosmar. Na ay, Oh. sa to ya? Gaya ko Rosmar na Oh, maguna. lagi, sir. Oh. Siguro sa kabalo. Daw be, musugot Dayon, je, musugot first skin, ka. first fiction. Oh, musugot ka dili ka manghindik naay mangutana nimo. Je, pila imong edad? Ikaw kamuri siyang gulangin ano, talumtom na. Say yung edad mo je, 36. Ha? 36. Bata pa man ka niya imong naong matured man ka uy. Hoy, wala ko ikapalit og kuan oy. Stress man good. Ikapang nusunos. Oh. Dili jud na siya may rason si kay ano makatigom man gud ka ana. Kuan ra gid ako at tubig. Makatigom gid siya. Sa, kuwan na, gud. Daghano lang ako og tubig. Ha? Dili Tubig man lang ni si po. Sari ka. Kapayas. Ang nos-nos may maka, noon maka, Maka-enhance, kana maka- man kung pang nos-nos, Ah. ang bot pasabot ang guna na niya kunang kuan ba kanang murag magic ba nga within a week within 2 Niputi na weeks din mo ang niputi na nawong. imong nawong pero kung gamitin lang ka o Og kuan Pre, ikaw, nay mo daig nimo, Wiji, blooming ka. Promise, you. lagi mo naong. Kung kasi mong gamit, gwapa jud ka do. Di ka sa bayrang sapi, ni mo daig nimong gwapa kay ka. Kasi mo gigamit mo na. Ay, kog ina ka na mga marites. Mo ingon ba nang ubang marites. Uy, si kuan bitaw no nalusyang gid. Dapat unmana oy. Na, wa jud kumog yo ako. Na-observe man gyud ako. Pero ang Gingon, kuan lagi ay, ay ang og naalam mo gud gagamiton Ilugar sa imong lang. nawong. Ilugar gyud nimo. Hulan. Natural man gud niya Kuan, ang babae kuan, man. Ako Oh. pang maobserbaran man gud para sa Tagaan kakulan. mo nimo. Mo man to. Ahadlo kag mainitan. May all gani na. Di man sala na nimo magpainit kang nakabalo man ka nga nang nusnos ka. Anya, para nato Ay, kanina gaga. Pero inita. Kagaga jud kay nimo di ka mangitag pamagi. Magtabon day ka kay nakay ginusnos. Ug anong tuyo nimo pabula do ginit masunog imong nawong. Dili man Uy. ang trabaho man gud nato kaya man sa init. Niya usahay makalimot ka kuan be. Ang gahom naman gyud kalimot. Hello. Ang kalimot na Daghang pamagi lagi. Sus kana deng mas nga magamit man ang mas sa tabon ani. Mao gani Ana. nalimot kag dala. Unsaon? Ay, di na lagi na rason na yun ana lagi. Pero Kay ana na lang. lutaw sa- kay na sa- yun. Sa tanan Oh. nga. Reward sa imong kaugalingon man guna god. Nga. Reward ba nga kana bang sa imong pagbudlay o katiman sa mga bata. Ani atik note ha. Pagbudlay katiman sa mga bata sa imong pagpanginabuhi, damor pang bana. Oh. Happy Ano, pud ka, happy ka imong ikuan mo magtanaw. kaugalingon nga. Nit kay ka, gwapa kay ka. Oh, Ato nang Ngano? sugdan niya. lagi ngano ha, usay rason. Ah. Nga mo nang ang bana, dili ganahan kay inigabot nila kapoy pas trabaho day. Hukad karon kay unsa man dong. Nagkaroon Wala ng ihukad. buhok. So sa buhok nagkalkag na painawong nagpulis maot gitalumtom. So pagtanaw sa bana, way ginukad. Wala oy kay mo ni muna. Daw bi mo dili oy. Daghang mga lalaki ay ko gina. Dili lagi daghang lalaki nagbisyo gumikan sa mga asawa nga nangalusyang Ay, oy. bisyoso gito sila. Oo. Ay, bisyoso But gito kayo. sila. Kay ngano ha. Moingon jud ko na, di na ko Oo, itong ay, bana. mao gina. Uy, tambagan ay mong bana. Nahigugman na tilo nimo, tambagan man ka. Dili man kay ang dili man rason nga mangitag lain. Are you sure nga 100% imong bana nahigugman mo? Unsa man kaliro? Madam, bisan pag nahigugma nimo, kung dunay manintala na, labaw pa kagwapa nimo. But, sure dia, oy. Ano na? Ala, ako nito ingnon. Mas flawless pa, kay nakapilop sa imo ha. Mas hinlo pa, mas Nakapiling gwapa lotion. pa, oh. But, lagi Mahal na po matintal. dala, ay. Ha? Mahal. Dili isik na amang ko'y natural way. Na siya Ah, natural sa- way, sa- na mas sa- barato sa- ra. May sa- Oh. may. Kana man kung humot ka kanunay, gabot si mga dayon. Inig Sa nawang man, sa kahapon. nawang. Ha? Sa nawan. Ha? Sa nawan. Dalan mo na tanan. Dalan na natanan.
Tingala man kog imong bana di na mo remit day. Narako ko sildo day o din. O ikaw na magigog budget na pagkuha para sa imo ang kaugalingon Unya, para kung pud ingno lang kasi kuan. day. Humot kay ka. 500 lang imo day. Mo tay budgeton palit og unsa na. Wala lagi, naagyo lagi. Sabon, chinsanso. Chinsanso. Para mo Is ba nga? Dili naman guna rason na may mga barato panahon lagi. pa man na sa kong mama. Kungkop. Ha? Panahon na sa kong mama ng chinsanso. Balag chinsanso. Basta kay kanang kinanglanon gyud siya do. Naagyo ako Mahadlok man nakita. jud ko kay hinipis na mo ko nang naong sa uban. Ang uban manggod kay overuse kanang Hindi na maulap. Pis kayo ba? murag ang ilang Nipis gamit ang ba? panit, pero bagat na. Moingon. Kanabang moingon ba nga twice a day ra gamiton. Na unsa man pod na nga di man kaduha gamiton. Halos kada adlaw twice a week lang. Dili wala masunod ang Instruction. instruction Instruction, sa kinahanglan. gigamit Dili sa pod basic ang mga ato frame. munggong nawong Oh. kay dili siya compatible ato ba madaot atong nawong. Tingali. mao gani nga mo consult kadaan og derma. Ana, sa mo Imong ganito ikuan. ka afford kay Dilma pero Kanang dili ka afford, binutbot lagi na ngano man magkapangutang nga ng dagko parilis na mga utang ug di ka afford pagtsuran dili lagi na lagi ngano man dagko kay release tag 40 mil tag 30 mil hindi jud ka kaadto bisa ka isa lang nga dok uy si ato ma'am Salamat po, Dok. salamat po dok ma'am kanang nakoy joy di ka maulaw kay gusto jud ka nga mo achieve nga Bitaw, unsa na Kasagara jud di ka karon. pinastikan oy Kuan, maibog jud ka oy Murag kita ra gyud siguro ganos na sa lagway. Lipstick na ginasnos. ako sa kong kabahin Lagi. ug naay jud ko'y time ug Nagnustos naay ko sabon. ha uy ug naay mo sponsor na to do panghawakan ako ba ha uy panghawakan nyo na ko ay si sponsor mi ninyo muni mo na sikat yung iyahang kuan ba kaya ako yung paningkamutan Ako ang kuan ka ng peeling soap. ha Peeling soap ako. Agoy mahadlok yung kuan ang mamanit. Wala bang mamanit ang Kinanamingon nawong. ba nga, ako sponsor sa peeling soap. Ako ang peeling lotion. Kaya mo ban kay una mga pil-pil ingko da bahalag itom oy. Mahadlok Dili jud man ko, good kay ang madaot pa lang imong nawong. kana bitaw yung nga kanang mo oh karon bitaw gani mo jud bitaw. wapa kay ka Kuan, bisik ko Ang kana man kung ingon mo magkaputi kanang dili man na katon. tinuod good kay sa ako lang ha dili na sa Oh, tinuod dili kay mo ngano puti, ay, ug kay ako, dili kay ko kuan man puti. Mupil ra gud. ang imo tingay inay nimo ang imong atay mo imong hinluan ta imong Mga nakaimnon vitamins. mga vitamins mo usa to mga Siguro toxic magluta. magkuan na sa mo muglo ang atong kanang panit fill of lotion kanang di ba taw idadidara naman ta ang first layer ana gikuha Oh, ba pero mura man Para gyud man ang siya color. mas scrub. Mura man atong Ha? color Maura man gyud gihapon. at least ang kwarta na enjoy nimo kana. naka-experience ka Ito nga yung reward nimo sa imong naka-experience ka nga ay unani dai ni labi na inigawas nimo huy maring hala ha maring nahamis lagi kay Blooming imong lagi ka. paado Wow. nahamis lagi imong panit Ay isabi pa ko katuod ani wala ka short. huy Kasunod sa wapa ka do permanente. ay kung gigna plastic ka igno ka pa kay karon na malipay ka oy Kaya. na Kinahanglan gyud ay Oo. nga naay reward atong kaugalingon. Ah, Oh, dahil oy. na karon atong makita nga ilahang gi-rewardan ilang kaugalingon. Uy, mga nindot kay lang nawong. Oo, jud. Namoy Dahil, uban ana na lang. oh. Og mamutang sa nawong, kinahanglan paputi-putiun pud ni ang Apilon kuan, liog. ang Liog. Kay aron dili kayo ka lain tan-aon mura ka. Dili rin ganap itong giyaw ng buhok itong Iputi na biya, ana og ang harina. minyak Kasagaran nag-budget Di pa man gud naman, pareha sa mga toner. Nag-budget kag toner so dili ra ay gud siya ako na paras kung mabili kauling bahala din na maapil ang liog basta kay at least enjoy kasi mong kinabuhi nga Unya, ang na-experience imuhang mo na nawong naglangbas ka na mo. Yun Mura nga. mura ka giana ay sa ko harina. gignaw muana na imong bana din guwapa gyud ay tud ka day na nahanag-hanag Ah. imong naong nabe bana mo ana na oy Kaya ang bana ra maghimo nahanag-hanag oh nahanag-hanag lagi imong naong day din Wala na kay pakialam Oh, o kuwan sa gid siya, istorya sa uban. nawala jud ang imuhang kuan o padayon na lang na o lipay ka oy daw be ug ingnon kasi mong bana Oh, nda napa dito. dagway nimo Na pa dito panit nig para sa imong liog. oo uy miyo din nga sa bana eh namda ni naong nimo rag naog lubot sa kalaha daw bate nakakagdagway na mo po na ampingan sa atong Oh. pagpanghinlo sa dagway. Mm. Kanang manghinlo man ta munipis man eh. Ah. Ayaw gyud permi atobang sa buhan. Correct. ayo init man Kay siya init Oh, ang init Ay, kayo. man siya. sakto. Makain- Mauda madaot itong ang giingnan day ko ni dagway mo giingnan ito. ko sa bana ganina nga iyang Oh. ibaligi iyang manok. Ko nga hala ka palitan Dili, siguro oy, ka dili. ato Dili Oh. mo siya eh. Uy ning manok ni mo dong. Oo, Siya nga, sa- ako tong tubilan tong kuan gasol kay Wow, Halo kay sana mo all. iniglakaw nako na kay magamit. Wow. Kana, Ah. way lata Wala to ana. siya may istorya nga bahala kung sa imong kanon sa imong Wato sa istorya kaugalingon. dit nga. Oh. Ano dili madungang-dungang ka lang. Oy, dili oy, obligasyon na nila oy, budgetan og para pagwapa ang asawa. Akong
trabaho kadlaw, magserbisyo gabi eh. Nga. Ako ante sa bukid nun. Lagi dili oy, dili bigasyon yun na siya nila oy. Paduol sa Di nila kanang pasagdaan ng abuhan. asawa oy nga mabati ang naong kadi lalim. Asugod Naadyo karon siya. mag-rice cooker Ma. na to. Naadyo siya kanang kuan lagi. Labi na kanang mga play ka dili Oh. yung kamo ana sa buhan ka init kay nang kayo. Tinuod ba na? Makadaot di siya makaana ka bang anong. Okay, Wa init man ko man. ni gawa sa init. Pero Ay nga to tungtong man ko. Ayo sakto jud kay sa ang kuan ang sa mga sa ato. kainit Oh, sa man. abuhan. Wala pong mabarbecue hay Oo. mag-ana. Kinanglan naka Nya dili gid malikay mo adto magtayo pud Ana kayo. say Mag-ana sala na naman na ta. niya diha dili oy. man ingon pod iya nga kuan Nga pero man hindi naman ko ubang nga permanente. mag-ana jud sa gilungag. Di ba nang Ay naadyo jud isugo sa na kaman ba? jud. O, da ako. dong na may mga anak o ikaw may maglungag kay ako magayak ra ko. Di na magud kay init ang gasol. So ang ihang Dili nawong na wala ra kainit gyud gasol, kayo oy. siya naon Oo, sa kanang Mm. inampingan ba iyang nawong. Basta Pero og naadyo kay kwarta, mas maayo nga og Magpaderma. naakay gi-apply sa gawa sa ipa-check imong sa nawong, daan. inom pud ka og mga vitamins. Vitamins, supplement. Pero Oo, kuan oo. oy kanang Para matod in pa and out. ni Ma'am Emily nga itong nurse ba nga bisag wala ko nung gigamit sa atong nawong kinanglan naag ko tay sunscreen kay Kaya tungod sa kainit tungod sa karon. kainit ba nga ang Boom. UV Sakto, rays UV dili rays. siya mo Daot sa daot imong sa atong Sakto jud, kuan ba. sakto jud. Kinanglan naagi tay sunscreen. Sunblock. Sunscreen. Sunscreen. Sunblock. Oh, sunblock. Ya ganahan kay imuhang bana adto na mo dahil sa lain. Sek, ikaw sek, ganahan Magdala-dala ka. na ko Mingon, screen. mag-away ha. Mingon dahil na imong bana. Hindi, may patoy mong kuan kay labi patanaw ng dagway. Ikaw mo kag naw ka mamarang. Oh, tinuod na oy. Usap na Na. mama, usap na Ah, mama. nya pag pangulitaw rin mo na ako. Na, di na na lagi mingon man na dayon. Oh, sa una sa dalaga pa ka. Hapsay kay kag naw karon nagpabayaya man ka oy. Oh, ina pala ko, napabayaya ko kay kumikat pag-atiman ninyo. Oh, mao gani ina. Mayon na sala na nimo nung pabaya ka. Tagaay ko og ipalit. Amo og na na diha. kuan. Oh, apil. Apil Unsa nas no- budget. Unsa kanina ron ilang ipamalit? Na Maibog magibaratuhan yan si ko, ay. koy naman gud bisik Kuan lagi. iskinol na man gud. Nagana siyang klase na maka kana ka idil gari una nang gisay ko. Naamang good. Kan lagi kanang sa Oh, brilliant, kanang mga mga brilliant, berry ganyan na ba? skin, Oh, mga maamang Magtanaw. good. Oh, magtanaw Oy, Oy, gid to ako. 50 naman lang gud ron. 300. Nindot na kayo ilang Makuan, oy. nawong. Oy, na ikuan oy, na ilang idil ay pila to? Barato naman 180. lang gud. Pero mahadlok Oh, ako, 180 na lang. So Oh. kinahanglan gyud nga magkuan ta magnosnos. Magnos. Ay, basta na yung sponsor, mangnusnus lagi ta. Joke Kanang- lagi. Dili oy, ang akong Patanawan mo, Jay. ang Samot kadukan kita man gud kagwapa. na- Ang kadukan man gud nako ba kana bitong Ah? kana bang kuan ba kanang ingon nga kanang ang sa lambi Side ang effect. kainit gyud ang kainit. Side effect lagi. Na, mga daghan na mo kayo ng apply good. Di lagi naalagi ka ng murag nipis bitaw nga noog na. Mga nipis Pwede na ba mo kayo gud sila ikumbong na nimo. ron? Kinahanglan gyud Pwede ta mo mama. gud I-reward po ikumbong nato gud, atong ana. pagaling experience po nato Oh. pangnosnos. Magkumbong dahil kang nipis nga noog, kay kabalo man kang init, magkumbong ka alison pung ibulad nimo imong naong nga kay gigamit. Igang na na eh. Ha? Say, aba, Paano ay, lagi igang kay say, kay sunscreen basta kay buha pa. Magdala lang kog screen. bahala lagi kay. Abi magud nimo di mas makasala man gud ang tao paglantaw nga unsa naman ni taon siya. Oy, sa una gwapa kayo karon pilti naman batia sa Na murag dagway. naigo jud ko ana da. Oh, hala, uy, gwapa, di kay na siya sa una ay sa dalaga pa. Sus, mauna imong muse karon. Hala ka. Katiguang naman. Unsa naman na? Dawaton. Dili sa tigong jud. Ya, sige lang, dili man ikaw kasala sila man. Eh sila man naway nimo. Lagi pero Pero kinsa po'y nagdasa sa sala kita mo po. Ikaw makasala sila. lagi mo Ay, gani. joke. Oh. Dili Wala oy, kung sa kuwan siya. dili gyud wa jud paki ana istorya sa tao ay kay kita ra jud Mm. kita ra may madaot Kita ra anang alkansi. sa mga marites. Basta ako kinahanglan magpabilin jud ang kagwapa o unsa ang ka-beautiful Dili man gud nimo kuan. nga. Ang beauty, Kuan. ang feed lagi na ang Kay- beauty. Ang kuan ra gyud no exercise kay matigulang mo gud tamulaw-law na gyud. Tanaw ang picture bitaw nga niwang bitaw kuron. Matigulang Dili daw. jud ko ganahan mo tanaw sa akong picture. Kay kani diri kuan na kayo Sik kanang natural man gina sa sik nga murag Uy, nanay naman ko aging. na naay Oh. katong kuan kisa kitong Oh, nagkuan ako nga. na-aging, Mo, oh. every morning daw mga mo. Wow. Oh, Oy. times. Ma-exercise ko na itong nawong, ana. Tinood man na, Oh. tinood man na siya. Dayon, katong mutuad-tuad, nga palaylay sa, di na mo Pugong ba laylay yan ang na sa buto, edad? eh. Unsa ang mga artista ha? Unsa ang mga artista? Exercise, oy, Doon na dyo'y exercise. artista do nga dili jud na siya matulog ug dili gud siya ka-make up nga magkuan siya siyang kaugalingon. Yeah, di siya duolon siya bana kay nakamika. Eh, Dala gawas ni naman to. Gretchen Barreto, Oo. O dili uy kay si Asunta de Rossi. uy kay Ay, ngano. numdum na to ko. Sila Ini katulog ko ni nila wa sila kabalo. Kaon Mamatay sa sila Ginoo. pagkaugma. Beautiful kuno kanang gwapa kuno mamatay ba.
Uy, bisan si Sharon kunita, oy, dili ka kakunana, hindi dayon katulog. Kuan kuno na siya. Nya mo react to siya ron, hoy di na tinuod ha. Uy, dili ba Oo, imo? basta kasabot, Kuan, kana pinasayam bang- na to, ah. oo, Kana bang kon gyud silba, ang unsay lang nakagawian nga maghinlo sila ana dili Naanjud, makeup. naanjud ko uy, na mga naadjud babae lagi. gyud nga kanang dili katulog ug dili manguan. Oh, Kanang dili ba mahuman ang ilahang Routine. routine. oh, routine. Hindi sila katulog. Oh, ingon ana. Ana. Di ikaw daygon Kaning ka simple ra gwapa kay kay ka. makapanghilaw Di ka bayrak lang. sapi, oy. Ay, Oh, di ka bayrak ako sapi sa jud nga kanang. balag di ko Oh. kanang dili ko kapangilamos basta makaligo lang ginang si amang. Balag di Ay, ko kaligo di. Ako ka dili ko katulog kay pilit-pilit kinahanglan manghilamos yun makapanrapo og kanang og dili Kanang ka ka kapuyon kay makapang kusmatanan. hakbat. Kuan ra gyud. Ay, di. Mandrapo ba? Mandrapo ka. Kay Kamanguan jud pilit-pilit. ka, umanguan jud ka. Nya Basta igang lagi kay panahon. na, mao na diha. So, Muna nga tagaan jud og reward ang Ang kaugalingon. kaugalingon. Nga Sa imong pagpapahon. pagpaatiman sa pamilya, sa imong pagpanarbaho. balag masuko ng Yeah, bana yeah, din na. At the end of the day, naagi reward. At least madugay suko pa na siya kay mga pag madugay magwapa na ka mo ana man na. Wow. Day. Magsuko-suko ayaw i-reward. Wala outside ako lambo ka. Unya, mamay kulambo. Kaya ako nimo palitig iskinol outside ko lambo. Oh, bitaw. Kasi Leah kay Mm. Murag naagyo na siya gi-apply ka nawala Oh. man. Kagaya ko Ay, lagi. yeah, kuan. Oh na. Nawala ya Uy, li, nawala imong Kagaya ko tungtong lagi. dudli. Unsay Kagaya. Lagi mga nagbantay gi-apply ko nimo li. Asa man Nawala imo? lagi siya li. Kagaya ko sa... Kagaya ko lagi. Kaya ako suko. Pero before sa kagaya ko so Wala. nagkuan jud ka. Wala. Wala. Kagaya ko lagi. Kagaya ko ra Toothpaste gid sa li. Dixon. Katong sa DXN toothpaste, every night, pagkahurot na naman gud sa akong toothpaste. Nga kagaya ko ka. Oh, Aha man gyud nakakuha sa imong tumtom. ang DXN jud. Ang Dixon nga Di toothpaste. Pag 20 na lang kuan. Toothpaste. Toothpaste. Gihimo na ko siyang cream ini kagabi iba. Ang katong toothpaste. Oh. Wow. O toothpaste Parang ra gani habit ka sa Lia imo, tanawa. oy. Oh, gwapa nga si Lia nawala yung tulong Oh, to. grabe talaga. Lagi na nahamis tanawa ra Parehas gud ko sa imo, kana bitaw diri murag bungot. Ah, Kana ah. O tanawa. Mo na na karon. Oh, be. Isa pa tinuod. Ingon mo deny pag yun mo. Ah, sos denial kay mo ba? Ingon lang nga. Nagandom gyud ta nga. Ay, oy, isa Oo. bisan kinsa lang siyempre maghandom kita nga. Minute jud lang. Kanang Ah, mo magwapa. kuan ba kanang mohon ang atong Hamis. panagway ba? Pagbalik. Pugong siya sa edad oy, di ka kailan edad na kag Oh. 50 kay mong naong. Ah, murag ko 20 lit. di po 20 oy ambitious. 30 lang, 31. Basta jud na jud kausaban le, oy ikaw ha. Ambitious Tanawa imong naong. Tanawa ulay siya do. Uy, sa una di ba tanumtong ba ya? Oh, tanawa yang naong nahanag. Kaya Sik, manikamot na. Oy, magsugod ta, magsugod. Oh, magsugod Ang na. ganas to. ang Kanang sa akod. Dito kita man gud totally simple ra gid kay taas in. Kaligo lang kasabon Oh, pero og dili. safeguard o ana. Uy, experience po tasik kay sila maayo naman kay sila. Oh. Ah, Vice technically. Oh. Then wala na. advice na ta para sa kuan para About financial. para Kay kuan. doon na may uban nga maglisod sila palit sa mga official kay lisod. Oh, lisod. So advice na to mangutang sa ta. ayun po. Nara ba ningon ako nga basta inutang pagpugwapa, dugay mo effect. Pero cash, wow, pila pa lang kadlaw. Pero, na. trabaho Wapa na anjod, siya. trabaho anjod. Trabahoan gyud. So maglibon gid tag bangos. Karon natay kapagwapa. Savings. Kabalo naman ka nga imuha ng habit. Muhatag ko Talent. nimong bana. Savings. Total nagpagwapa ka para sa imong bana. Bantayan jud nimo remita sa imong bana. Uy ngano man ido nga imbis kani siya 10,000, 6 naman lang. Aday mo ban ani. Luoy kay si Kulangan. Maniday. Oh, kulangan Si manin. Nina. Oy, number 1 ang remittance sa bana. Primero, 5,000, sunod 3,000 na lang, nagugay Lagi 2,000. nalaluoy man sa ni kumari kay wala ko rin sinina. Oo. Saom na nimo. Kinahanglan nga. Kuan ka, dili man na budget na nimo budget. Budget. Responsible ka nga muna ana. Di lang pud mamili atong mahal sik. Di lang Pero pud mamili ayaw atong lang sa mahal nang kayo. barato kay murag magadaot man si wala sa Kung nawon. dili lang pud nimo makaya, adi pud barato kayo, ang affordable lang pud. Kay nimo. kato ako nakitaan man gud sa TV nga barato kay nga piluka, nagpataod siya. Niburot na hinuon ang iyang mata di na mabuka. Di adi sir lagi magbuhat. Magpakonsulta sa jud ka sa. Pareha na ang mga lip tint kuno. Oh. Ano di ko. Yan yung hubab na ning wait kay kuan day piki. Oh may Mao hadlok gud. gani na Oh, tag pala vigilant tong ka. baligya oh tag 66 Sa mga na yang brand. yang kuan Oo, dipin kanang niya. may nga na ba? Mapariha ting winki ani. Oh, mo gani vigilant ka sa mga brand kung kana siya legit nga dili na siya toxic. Oh, kanang Oh, na kay
nus-nus ana, nus-nus ana. Magpataka lang ka. Pagkatulo ka adlaw ana dag. Kay Nahubag. bugas yung nang gawas mo ginay ako akong god. Kontra to sa Wala ko PH mo kasunod. nagway. Hadlok man yung kana Kontra to sa magtanaw PH mo sa nagway. daghan mo kay nahitabo ngay nga ana hinuon imbes nga si bahalag itom dahil wala nang kay mga Balag bugas-bugas. itong basta hamis mo, sinaw mo, bakukak. Basta. Basta sa makaya nga ingon ana. Basta mamis Pangalagaan lang jud. yun. Basta mamis. Di lang maputi. Pangalagaan jud nimo imong outlooks jud. Bahalag. Dili Balag sa maputi. wayon kanila na Basta paputi mamis lang. murag yangayan paputi pa kuan dili man na ilang kwarta gigamit imuha man na. Di ba? Lagi. Bahalag dili mo puti basta mahamis. Pero kasagaran sa mga gamiton ng mga kuan, muputi mo gyud ka. Ay Naon ako ra dili pud Oo. ko puti oy. Dili man ko ang Naon uban. Di isik nganong ang Dili uban. siguro ko muputi ito man ko. Nganong ang Sulay uban lagi. magkakuan. Hoy bisan og kaduha ra mo dun sa buntag ug before bedtime. Bisan og utog sige pang nus-nus gyapon nga Wala buntag na sa ra ta gabi. instruction. Wala sa instructions. Gusto mo mo puti nang na yun. madaot ang Ay, ilang nagdali. dagway. Kay gustong magdali nga hala dali maputi dili uy mingon ba na after 7 days. The effect is after 7 days. Consequence. O naaman dito nga Consecutive. before bedtime. O dito ra ka Before mamuta. bedtime. Daw be kay pamahaw pa dito panihapon naman. Dili na po. Umo na nga guban murag na sobra kahilis kay na over siya sa Dayon pag-wipe. ini kahilis wala mo mabulag ta mas ginhawa. kana- Maglaro na dayong ugat. Mao na Wala, yung siya. Pagsunod Hadlokan. ana. Mura naman dayong kag nasumbagan ni si mong bana kay nalagom naman to. Namanggoy tao nga mahal gisunod na. niya ang procedure dili na siya mag-fill up nga murag mapula ka o dili na natural ra na ang labas ana ang hulaton gid na nimo siya within 7 days ang effect ana normal ra na mo anam Oh, pero yun na kaliya ba ako. Yung normal yang naw nga misinaw sa Pero toothpaste. imagine lang nga si Nauli, Ninin wala siya gigamit. Mm. Nag-inom lang siya og kanang kuan, kanang Ah. supplement. Ah. Pero tanawa siya blooming man Naginom gyapon siya. lagi Ay akong supplement para man to sa akong health. Pero og unsa bitaw imong ginaim para sa imong health? Mo affect na ba Basta sa ako, imong kuan, sa imong dili man ko panglawas, le, imong inner ay, ba? ako O di outer? dili man ko total pagis makita nila nga kung todo ingon na gagamit kudo na ko sikreto sa kong kaugalingon ug ngano na maintain ra po nako kung naong nga Sample, Basta. sample. before bedtime washing gid kasi mong naong Dayon. dayon kung unsa ito mo nakagawian nga nakay gamay kana bitong limon kanang limon tangig sugar ana na ni bagno si mong naong kung wala Ay, kay kuan skin man na kanang scrub nimo cleansing man na. cleansing na scrub. Kaya mo then tay pagkahuman. kwarta limon lang. Di ba wala kay kwarta pwede po to nimo gani kanang kamatis Yeah. Oo. pwede po ng Pero may kamatis gasong tato kay sugar. Dili man dili. okay ko kahuman Sige. for example kani yahong ni Mm. tangkag yahong tangani mog sugar bisag unsa nga klase nga sugar is scrub di ba murag balas-balas Oo. kuana ni kag limon iana din to nimo ang itos mo nimo lon balingin man to iana nimo sa mong naong Dili Picasso ng limon. kuan ra to gamay scrub to nimo ana ra nimo na scrub ra nimo Kay wala man kay kuan. Sana. Wala man kay Eskinol. wala man ka iskinol Dayon so, human limon ato. Hilam Then, as. sunod nimo Oh. kuan lit apil. natural na siya pagkahuman ato taw-tawron gyud nimo nga murag tan-aw nimo murag na scrub na siya ba murag nalugod na ba ilam na nimo ka medyo hapdos-hapdos kay aslom Muna na siya eh, kung hadlo wash ka, din di ka ka hapdos. wash din ka pa kuman nimo wash simple lang nga pulbos pulbos na ka na din tulog din ka ang imong naong ato na cleanse na to siya unsa man nga abog na particles nga naa ug stress siya imo na tong siya nakuha do na pa isa na pagkahuman nimo ana kung nakay ice sa balay ana to nimo ay pabugnawan nimo imong dagway kahuman ato di sir ka mamulbo man kag wash di ba nagwaswas na ka imong ana og bugnaw kung naa ka ana no Pa-close sa pores. ana mo kuan na to mo moist to mo bugnaw imong dagway Then, mo ang refresh ice to man balik gyud pod maka instead nga magkulubot fine ka na dili sa- na to ka siya magkulubot sa una sa dalaga pa ko kanang perla dili man ko gihimo na maayo ko og gihumol perla. na ko siya na magabi Di ko sa maayo una og perla. laga pa ko mo akong kuan then kanang dahon sa kapayas Pila ka edad mo ulit? ako Secret. secret wala na Mga Lagi. wagwang na. basta usa siya Ang usab gyud matmulan nimo no kani gid diri no. Kani ay, kani o. Kani. Ini katawa na siya ko ana ay kay. Gusto Unod- ba- unod Pariyata, siya. pariyata sig. Dili ko na ta makatawa bi naman makita. Gumugot he iso kay nagway. Dili oy normal na siya.
Normal naman gula siya. Nagigapon no. Wala eh. Basta di ka Normal. patawa. Hindi ka tawa ra man gud nimo. Normal oy. Mabot kag mga kuan, mga hapit na ka mag 60 dito lang makita jud ang. O na jud siya, na jud siya yung mga lines ba, Mga lines. kuan, mga Oh, crossfit. mga lines aging. Ano Mga siya? kuan, ala no. Oh. Excited ako mahimo kong 60 pero kanang di po na ako ma-imagine ba unsa na unang Pero kung magawi ka di nga magingon to di ka kailag sa sinta. asa to katong katuloy. Kung nang magpagwapa jud ka. magpagwapa. Di may ilag Ako lang sa sinta. ako lang timan anlit. Pero bisan pag magpagwapa lit, bisan pag musinan mo naw, mo amo musag na gina siya oy. Mo nang Karon nga mag-exercise. mintras gani karon nga madala pag exercise, madala pag Katoy mo nga na ba? Oh. pugong-pugungan Oh. sa Si Aron si dili kuan madali. sa gid gusto na ko. Basta una gipakuan. Wahiman. Wahiman na. Ha? Wahiman. Ga kuan. Exercise. Mo lagi na Oh, yun. na 100 naman. times. Oh, mo naman. Oh, Oh, imong mo na yung yun ano. nga ipa. Stretching sa face. Wow. Ana siya Ana sa- kala dito. Wow. Mura ka mura ba kanang bitong bitong ambulance. Lagi. Mo'y kuan ako makakita kog mga babae nga kanang may kay sila mo kuan sa ila ang personality mo ingon jud ko. Yatiman jud niya iyang kaugalingon no isisakto jud. Pero og kanang magtanaw bitaw ko sa mga dalaga nga nindot og kutis. Mm. Dayon hamis na iyang nawong. Mas mo prefer ko nga dili mo hilabtan. Nga kanang magnusnos pagid siya kay para mo nipis. Kanang Ay dili pa nakasukol lang piit sa dagway na si kinahanglan sa- ang mga sa kanang bata mga official, mas kita dili ng pa mga na sila. 40 na. Oh. kinana dito ang mga Pero daghang sik na ibawan dead ako sik skin- ang dead mag-edad og skin cell. 40 makasukol lang gud ang atong panit kay ligon-ligo na hunit-hunit na ba. Dili na. Dili na siya oh. Nakakabaw. Dili mo siya nipis. Nana na to ang Oh. mga Carabao skin. Oh, dili mo gud siya nipis. Murag mo kaya ganyang acid sa klase sa mga skin ano bitong mga apply. Pero kaya na. kana bitang ma-feel mo ini sa init nga murag mamaak man. Kana ba kinahanglan na gyud ka magkalo or magpayong. Kuan lagi Oh, ka isa ba? sik kana sik. Kana Oh. kinahanglan gyud ka mag Amping lagi. Oh, Kay- amping. Then mag face mask kay para di kay Mo kuan sa lagi init. tawag nimo Oh, tinga amping. sunscreen. Oh, wala. Ayaw lang pagdala og screen. Kay kapoy pag Pero dili lang man ang kinahanglan pud sunscreen ka dili kayong nawong ra. Tanan gyud siya. Nga ang imong lotion na ay SPH. mo na og mga-apply ka sa imong naong kinahanglan palit og kag lotion. Nya maka aron dili kayo layo ang imuhang kani og imong Panik naong. og Wala sa gyud dagway. ana ka ba na? Ana ba? Uy, na may dagang Gatas. sabon na karon sik nga mga whitening soap nga mulaban Yeah, ng maparihan na oh naman whitening soap Ampinganan oh lagi. naman siya. Okay. Okay. So, ang atong mao nay atong kinahanglan nga buhaton isip reward sa atong kaugalingon. Karon ma-level up ang atong confidence, tagaan gyud natog reward sa kadaghan sa atong trabaho, sa kadaghan sa stress, i-reward po nato atong kaugalingon. Tagaan og time ang nawong. Yes. Ang lawas. Para Dili kay mapugngan nawala. ang ato ang edad. Na may sikreto na di ba mahalata kung gorang na ta or ana o Bili mo edad. secret. Para bibo. Oh. Okay. Bye. Bye. See you. Salamat.